Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Diha ta mga tang og kasakyan paingon sa terminal aron adto ta didto manakayan paingon sa bukid? Dili. Aw unsa di ay oy? Diha kita mo agi paingon sa bukid. Ha? Mao ka na ang agianan paingon sa amo. May agianan di ay. Wa ko kapantay. Ay, shortcut tingali. Sige, bahala na oy. Ikaw may nakatultol sa inyo. Sige, tana. Ay, ako na idaan ng mga plastic nga imong gibit-bit ka ganina iya. Nakadaog sa kaini iya no nga bugat man ni as in bugat. Pero wait sa. Dihang gibata ka ganina sa kong buko-buko ba? Wala na ko mabati ang kabugat sa akong gibit-bit o sa akong pagbani mo. Basta oy. Dali na, kupot na sa akong bukton kay ato na ta. Buutan ka. Nagkinahanglan mo ka sa akong tabang, mong gitabangan ta ka. Pero di mo ko buutan good. Nakaila ko nimo. Buutan ka. Ha? Karon pa man ta magkita iya. O di pa kita silingan. Ngano din nakaila ka na ako? Si iya gid oh. Ay, doon lagi tas dakong kahoy nga imong giingon. Salamat. Way sa payan iya. Oh. Hala. Naibata nga naghilak. Ano na siya kaluoy? Og buot nimong tabangan. Mahimo ba?
Ay, niya naman kita tungod sa dakong kahoy nga imong giinguin. Mahimong dinhi ka una iya ha. Ibutang sa nako kadiyot ang imong plastic dinhi sa may punuan ha. Duulon sa nako kadiyot ang naghilak ka bata. Baliko na dayon ta ka ha. Mubalik ko dayon, wat ako. Mati na bangon ka gyud, Pia. Ay, kalaay ba? Kaburing magtanaw ini mga bata ang mag-perform. Mas malingaw pa unta ko niini kung beauty contest na nga gipahigayon sa mga eskwelahan. Karong taot-taot, mupiyan ako. Mangita na ko grason na ron makalakaw ko. Basta baya piya ha, bayran ni mo niya ha. Makasapan niya ko sa kong amo ani nga gipautang ta ka. Ay, lagi, Jinky. Ayaw ka pala ka lagi. Human ako mahatod ang tiguwang, anhiun ta kaunya para mabayran, ha? Pila raman na, patis raman na. Luoy man sugod ang bata og mabunalan inig pauli niya kay nawa ang iyang kwarta para palit og patis. Naligid ko no niya, wala niya makit-i. Sige good. Salamat. Bata, sige na, pauli na sa inyo. Pamidpid ha, dagan ba yan sakyanan? Salamat ate. Bye-bye. Balik ko na nako ang tiguwang. Jinky, adto na ko ha. Salamat kaayo. Ang bayad niya ha. Lagi bayan ka. Ay, magdali ko, Pi. Tingali gilaaya na unya ang tiguang nga nagpaabot na ako. Iya, asa... Uy, na siya din sa may punuan sa kahoy nga akong gibinlan niya kaganina. Ibiya na siya. Hala. Nadugay di ko? Wala man tingali. Pero basig ikapoy sa siyang paabot, no? Ay, basig maapsan pa to nako siya. Basig mo pa iyang pagliko. Liko? Anong muliko man di ay? Anong muliko man? Antiguwang. Hey, asa da ituod siya muliko nga wa man ni kaagian din Dapita. Paril naman ang luyo sa dakong punuan sa kahoy. Asa da ituod to paingon tiguwang nga, uy. O ganong miingon man siya nga anhi siya din Dapita mo agi paingon silang bukid. Si iya gyud uy. Ay, gibinuangan na lagi gyud ko ato. Time pasa. Wa ba sa kahilot sa nandiya sa paril, no? Unya, mulusot ra siya diha og naa siya mupuyo sa sud. Suwayan ako glikli, be. Bahala na. Suwayan ako. Nayan ako sa may paril. Akong lilion ning nabuak nga bahin. Nye. Pulos mga sagpot man ang naa diha. Mga labong na kaayo. Wa na gyud maatiman sa tag-iya. Wa maatiman sa tag-iya ning yutaa. May mga kahoy nga nanurok niya na nag-as na. Huwag masad ako makita si iya da sa sud. Kung misuod pa siya diha, nakita unta nako siya. Sa kahinay niyang mulakaw kaganina, unya may gibit-bit pa siyang bugat. Ug kung nakasuod man sad siya diha, asa man siya ni Aki? May buak baka ning paril nga igong malutsag tiguwang? So, yan ako pangita, be. Ay, tuara, naagyo di ay. Naa sa pikas nga bahin, igo ra gyud malutsan og tao. So, yan akong sud, be. Nakuryoso na hinuon ko gipuy-an sa tiguwang da. Kaluoy sad niya nga nag-inutsara na lang siya, uy. Ug unya, ni apagit inindapita mo puyo. Niyan ako tungod sa bustot nga bahin sa paril. Maigo ra ko ini kung musuhod ko, pero lisod. Ada bahala na akong suwayan, oy. Lisod gyud. Murag gyud masabod ang akong buko-bukos kabilya. Ay!
Zed Health Report. Si Danny Diximo di na makalakaw tungod sa pagpanghubag sa iyang tiil. Mitumar sa Zed Panyawan Plus. Nataki ko, usa ka bulan ko nga di ka baklay kay gawas nga nang hubong ko tiil, maghigda rin ko pirmi kay og itulog na ko mo. Kuan man sa kanang mo hupong mo sa maayo. Gidainom man po na ko Zed Panyawan with Magustin every meal. Dandan og mga 2 ka semana nakabaklay-baklay na kong sugod. Ato naka-recover ako, naka-drive na ko mo. Danilo Diximo Jr. Taga poblasyon na Kunoy Davao del Sur 40. Agay, kasakit akong napakong na inuon ko. Nakuyawan ko sa pag-ambag si Ring. Oy, Piang! Sama ka diha. Adwar! Niya, lagi ka. Nagusa ka din eh. Tutuwa mo ka diha. Musud, unta ko. Mag-usap na ka diha. Bida, kita ka, Dr. Masay, nausap ka. So, ayan ko unta og sud ko na wala paingon ang tiguwang. Bida, na ko, nakabiya ka na uban sa tiguang ay mo giingon. Apa man lagi ka, ha? Gusto gila si MS ang giingon, ay. Nga? Nga, naglakaw ka ganina, paingon sa punuan sa kahoy, nga ikaw ra kunong nagsigi kunong kagpahiyom. Ha? May kauban man kong babae. Ang tiguwang babae nga akong gipalabang kaganina. O ba? Oo, Tiguang, ha? tiguwang gani. Nakita mi sa buko-bukos tiguang babae nga imo taong gidaw niya giba pag yun nimo. Pero sa imong giingon nga nag-uban mo paingon dili punuan sa kayo, wa kitag tiguang tayo ikaw Rosa. Laping-laping man ka, ha? Prank to imong giingon, no? Prank, no? Ako mo inyong giprank. Ha? Ako yung prank Sugo tayo way kauban, uy. Kauban kay nako ang tiguwang babae gani, pero nibiya na siya. Wala siya makapaabot nako. May gitabangan pa mangko nga bata, good. Uy, kuan di ay ba na kay sinsiyo diha. Pawaman sa kopi. Akong ibayad sa akong giutang nga pati si Jinky. Ha? Makasab-an unya siya sa iyang amo kung di ko makabayad. Lida, itabang kag bata? Ngutang ka? Para sa bata nga wa ka kaila? Mutabang ra di ay kas imong kaila. Tabangan na to ang tanan na kinahanglan. Makaila man ta uwa. Piang-piang. Ay, sige na, Pi, para bayadan sa patis. Og inikahuman, tabangan ta na ka sa atong tinda nga tubig para mahurot siya. Aron inikahuman, makaadto pa ta sa merkado. Makatabang pa ta dito og pangalsa. Pi, sige na, Pi. Lida, sa di mo rin ang kinahanglan, oy. Kay? Gipakyaw na! Ato mistisang babae ganihang tubig. Ha? Tinuoy? O, lagi. Mihunong yun ang nindot kay sakyanan sa tungod. O niya, iyang gipakyaw ang tubig nga atong gibaligya. Laguta lagi sang tanaw si Ibi ba? Lagot kayo. Asastina. Hurot mo na tubligya. Ay, salamat Ginoo kun mauna. Oh! Ay, uwi lagi ka no. Uy, ikaw may oe, ha? O ang kadindot ene, ha? Ay? Kay gipasubraan pagitaw niyang bayan nga iyang gipakyaw ang tubig. O, dero. O. Naranghalin. O. Og niasa ang iyang pakapin. Ay, naay pakapin. Mas dako ang ibayad sa tubig. Ay. Ang sirti kita sa. Sirti kay ta. Switihan lang ador og piyas ha. Gipakyaw ang ilang tinda nga tubig. Kita gid ko sa gitunol nga kwarta ng mistisa nga babay. Gipakapinan pag bayad si Ador. Switihan sanggaw lagi. Dili ila ang swerte sa tanang higayon, no? Kay matod pa sa kong mama, ang swerte mahimo nimo ng pangitaon. Mahimo sang moabot nga dilit nimo damhon. Sama nako. Nga naman ka? Dili na nako paabuton nga ang swerte na mismo ang moduol nako. Kay ako na mismo ang moduol niya. Kadang si swerte na ang dili magdahom nga akong duolon. Ha?
lagi ko makasabot. Ay, nga, tingali ka. Ha? Kita ka, naglakaw na nga akong future hubby paingon sa iyang sakyanan. Oh. Busa, adto na ko, kay duulo na nako ang akong swerte. Sige, bye! Pauli na lang og imo, kay lain akong paulian sugod karong adlaw. Ha? Siguraduhon ako nga iya nagyud kong matagad ni ining higayon na. Okay, diya ka na. Babush! Paspasan ako ang ako mga lakang aron maabtan ako siya. Nga dili pa makasakay siya sa kinan. Oh my gosh! Panington ko inig sa motron. Pero bahala na. Mamukbok kog pahumot samtang naglakaw. Uy, ni ano man lagi ning akong among sa puton. Pina ni bata. Nag-abot to sa kilay ni niya eh. Uy. Kasi usay nga. Matagbo niya. Abdi din puntahan, kay init kayo. Ipaningot ako na. Okay, boss. Hi! Wait, hurry! Yes? Ngano? Hi! Han? Asa ka? Ubiya na. Ngano? May mo ba makauban? May mo ragyod nga imagundad on bisan asa. Bisag sa langit pa, wag yun ay problema. Ni Tatay Rogelio Delim, inaranod na, tinanig na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa road. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Rogelio Delim. Running to 63. Sed Liniment Oil. Produkto ti Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergos ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.